Igsuon sa imong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Unsa man nga mga pag-testing sa imong kinabuhi nga imong na-encounter, nga imong na-experience. Panultihon 27, versikulo 21. Nagingon diri, ang bulawan ug ang plata sulayan pinaagi sa kalayo, ug ang usa ka tawo pinaagi sa pagdaig. Nganong sulayan ang bulawan ug ang plata pinaagi sa kalayo? Aron mabal-an kini, aron ma-check kini kung tinuod ba or piki. Ingon ana usab ang atong pagtuo sa Ginoo igsuon. Testingan usab kung kanang imong pagtuo karon tinuod ba kana or dili. Kanang imong pagtuo karon tuo-tuo ba kana or tininuod. Mo nang i-test ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon kung unsa ka faithful sa Ginoo, kung unsa ka devoted sa Ginoo. Mao nang kinahanglang sulayon ang tao igsuon aron ma-check ang iyang pagtuo diha sa Ginoo kung tinuod ba or dili. Atong kuag base ang kinabuhi ni Job. Unsa man nga mga pagtesting sa kinabuhi ni Job. Di ba grabe kayo ang na-experience ni Job? Grabe kayo ang mga pagsulay nga iyang na-experience? Igsuon, adunay moingon nga dili man muhatag ang Dios og mga pagsulay aron pag-test nato. Igsuon, yes, dili muhatag ang Dios og mga pagsulay kanato. Ang musulay kanato mao ang demonyo, mao ang yawa. Atong basahon sa Job, Book of Job. Diri sa Job 1 versikulo 6 down to 12. Diri atong makita, atong masayran diri nga si Satanas nananghid sa Ginoo aron pagsulay ni Job. Atong basahon, nag-ingon diri, unya usa ni ana kaadlaw sa diha nga ang langit nung binuhat miatubang sa Ginoo. Didto usab si Satanas uban kanila. Tumaw na igsuon didto pud si Satanas. Dili day na mahadlok si Satanas sa Ginoo. Moatubang pud na siya sa Ginoo. Unya sa 7, og gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsay imong gibuhat? Gipangutana siya sa Ginoo. Kay nakitaan man sa Ginoo nga si Satanas naa didto, nagigkauban nila. Ngutana ang Ginoo kaniya, Satanas, asa man kagikan? Nya ang tubag ni Satanas, asa siya gikan? Gikan siyang nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Unya, niingon ang Dios kaniya. Giingnan siya sa Ginoo. Mao niingon sa Ginoo ni Satanas, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako og naglikay siya sa pagbuhat og dautan. Ingon ana kamatinud-anon si Job sa iyang pag-alagad sa Ginoo igsuon. Naglikay gid siya sa pagbuhat og dautan. Nagpasidungog siya kanunay sa Ginoo. Wala siya nagbuhat sa mga butang nga dili makapahimuot sa Dios. Unya, si Satanas mitubag sa Ginoo. Ang tubag ni Satanas, ingon siya sa 9, musimba kaha si Job kanimo kung wala pa siya giapas? Musimba ba daw kaniya si Job kung wala kini giapas? Wala kini giinteresan si Job? Unya, gipanalipdan mo siya ug ang iyang banay ug ang tanan nga iyaha. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat o gihatagan mo siya daghan kaayong kabtangan diha sa iyang kayutaan apan kuhaa kaniya ang tanan niyang kabtangan og tan-awon tag dili ba ka ba niya balikason. Mao na igsuon nga ang ingon ni Satanas sa Dios nga mao daw nga matinud-anon kaayo si Job kay mao na gipanalanginan niyag maayo, gibantayan niyag maayo. Mao na nga nagdaig gid daw maayo si Job niya o wala gid daw nagbuhat og sala. Pero kung si Job kuno dili niya panalanginan o dili niya panalipdan, ingon si Satanas, tan-awon daw kung dili ba daw niya balikason, kung dili ba daw siya balikason ni Job kung dili niya panalanginan. Ang tubag sa Dios ni Satanas nga giingnan sa Ginoo sa 12, tugutan ko ikaw sa pagbuhat kutob sa imong mahimo ngadto sa tanan nga anaa kaniya apan ayaw lamang siyag hilabti. Busa milakaw si Satanas. Mo na igsuon, ayaw gid kumpiyansa. Kasi Satanas gitugutan sa Dios pagsulay kanimo. Ayaw gid kumpiyansa igsuon sa imong pagtuo sa Ginoo. Ayaw gid kumpiyansa sa imong relasyon sa Ginoo igsuon. Kay kun
dili gani na matinud-anon ang imong pagtuo sa Ginoo, kung luag gani ang imong relasyon sa Ginoo, kung luag gani ang imong pag-ampo sa Ginoo, delikado ka ni Satanas igsuon nga masudlan kaniya o maatake kaniya. Tungod kay si Satanas ingon siya sa Dios, nagsuroy-suroy siya sa kalibutan. Nangita siya og tao kung kinsa katong tao nga iyang mapintal. Gani ang kinabuhi ni Job igsuon, nawala ang tanan. Igsuon luoy kayo ang kinabuhi ni Job tungod sa testing sa demonyo aron makita og unsa gyud ka matinud-anon si Job. Nahiagom ang iyang mga anak sa kadautan ug ang iyang mga kabdangan nahiagom usab sa kadautan. Apan taliwala ni ng tanan igsuon nga nahitabo ni Job ang iyang ingon diri sa Job 1 bersikulo 22, ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya, gilikayan niya ang pagpakasala ug wala niya basula ang Dios. Mao na igsuon, taliwala sa nahitabo ni Job. Nahiagom sa kadautan ang iyang mga anak ug ang iyang mga kabtangan, pero wala gayud niya basula ang Dios. Wala gayud niya giblame ang Dios igsuon. Kumusta kita igsuon kung naay mahitabo sa atong pamilya? Kumusta kita igsuon kung adunay mahitabo sa atong negosyo? Kumusta kita igsuon kung adunay mahitabo sa atong trabaho, sa atong mga pag-income sa matag adlaw? Kinsa man ang atong basulon? Nakasulay ka ba nga imong gibasol ang Ginoo? Nakasulay ka ba nga imong giblame ang Ginoo? Igsuon, panahon na nga imong usbon ang imong kaugalingon. Sama sa gibuhat ni Job igsuon, wala gayud niya basula ang Ginoo bisan pag mao katoy nahitabo. Unya, wala gayud makuntinto ang demonyo. Wala makuntinto ang yawa. Nibalik siya sa Ginoo. Nipakita siya pag-usab sa Ginoo diri sa Job 2 atong mabasa diri nga si Satanas nakigistorya na usab siya sa Ginoo kay tungod si Job wala man gyud siya matintal, wala man gyud mawala ang pagtuo ni Job. Lain na pud ang gihangyo ni Satanas, lain na pud ang hangyo sa yawa, lain na pud nga pagsulay nga iyang sulayon si Job. Niana siya diri sa Job 2 bersikulo 4, unya si Satanas mitubag sa Ginoo, panit sa panit, walay dili ihatag sa tao aron pagluwas sa iyang kinabuhi, apan pahamtangig sakit ang iyang lawas og balikason kagayod niya. Muna ingon ni Satanas igsuon, anya ang Ginoo miingon kang Satanas, ang tubag sa Ginoo kang Satanas, miingon siya, itugyan ko siya kanimo, ayaw lamang siyag patya. Muna ingon sa Ginoo igsuon nga itugyan sa Ginoo si Job ngadto kang Satanas, apan ang ingon sa Dios ayaw siyag patya. Mao na nga si Job gipahamtangan og mga sakit, gipahamtangag sakit sa demonyo, gipahamtangag sakit sa yawa. Gibuhat na sa yawa igsuon aron si Job matintal, aron si Job mobiya siyang pagtuo sa Ginoo, aron mobiya si Job siyang pagka-devoted og siyang pagka-faithful ngadto sa Ginoo. Gibuhat na niya ang tanan. Gani ang iyang asawa ni kontra na ni Job ang ingon sa iyang asawa diri sa Job 2 bersikulo 9. Ningon ang asawa ni Job diri, unya giingnan siya sa iyang asawa, magpabilin ka bang matarong bisan niining tanan? Balik ka sa ang Dios og kamatay. Mao na igsuon ang iyang asawa niingon nga magpabilin pa ba daw siya sa iyang pagtuo sa Ginoo? Magpabilin pa ba ang iyang pagka-devoted sa Ginoo nga wala man siya tabangi sa Dios? Nakita siyang asawa nga gipasagdan siya sa Dios. Apan unsay tubag ni Job igsuon diri sa Job 2 bersikulo 10, ang ingon ni Job, apan giingnan ni Job ang iyang asawa, ang imong sinultihan sama sa sinultihan sa mga babaeng buang-buang. Mudawat ba lamang kita gikan sa Dios og maayong mga butang og dili makadaot? Bisan pa niining tanan nagiantos ni Job, wala siya magpasipala sa Dios. Mao na igsuon ang tubag ni Job sa iyang asawa. Nga ingon siya, mudawat balang di ay ta og mga maayo nga mga butang ug ang mga dili maayo nga mahitabo sa tong kinabuhi. Dili balang di ay ta mo dawat ni ana ug dili balang ba di ay ta mo pasalamat sa Ginoo. Ingon ana ka devoted si Job. Ingon ana ka matinud-anon ang kinabuhi ni Job sa iyang pagtuo sa Ginoo igsuon. Ug nagmatinud-anon ang iyang pagtuo sa Dios. Niabot ang panahon nga si Job na maayo ug unsa katong mga nawala kaniya, iyang anak nahiagom sa kadautan, ang iyang mga kabtangan nga nahiagom sa kadautan, gidubli kini.
sa Ginoo. Di panalanginan pag-ayo si Job igsoon og giduble pa kini. Ingon ana ka maayo ang Ginoo sa tong kinabuhi igsoon. Mangita og paagi ang Ginoo aron pag-test sa atoang tagsa-tagsa ka kaugalingon. Ug ang yawa mao gayud ang mo testing niini apan kung dili kita madaog sa testing sa demonyo igsoon, sa hata sa demonyo igsoon, sa buhat sa yawa igsoon, panalanginan kita sa Ginoo. Og ang atong kinabuhi mahimong hayahay tungod kay i-bless kita pag-ayo sa Ginoo kung magpabilin ang imong pagka-faithful, pagka-devoted diha sa Ginoo. Hinaot igsuon nga ang imong pagtuo karon, ang atong pagtuo karon igsuon mulig-on kini o ang atong relasyon mulig-on o mubarog kita nga lig-on sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. God bless sa tanan.